Gisugda na sa simbahang Katoliko ang pag-obserba sa Lenten season o panahon sa Kwaresma, pinaagi sa pagpabadlis karong Ash Wednesday. Atong saro ng detalye na ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, midagsa ang mga debotong Katoliko sa mga simbahan aron nga magpabadlis sila karong Ash Wednesday. 5 kahugna sa misa ang gipahigayon karong Ash Wednesday sa San Pedro Cathedral sa Davao City. Ang Ash Wednesday mao'y sinugdanan sa pag-obserba sa Lenten season o ang Kwaresma. Usa-usa nga nagpabadlis og abo nga krus sa agtang ang mga manimbahay. Ang abo gikan sa abo sa gipang sunog nga lukay nga gibasbasan sa milabay nga Palm Sunday sa miaging tuig. Daghang mga Davaoenyo gayod ang mitambong sa matag misa. Ang pagtambong sa misa kay usa lamang sa mga naandang buluhaton sa mga Katoliko panahon sa Kwaresma. Sa tradisyon sa mga Katoliko, ang Kwaresma kay usa ka liturgical season sa pagpenitensya, pagpuasa ug pag-ampo nga ginaobserba sulod sa 40 ka adlaw hangtod sa Easter Sunday. The spiritual meaning of fasting means interior cleansing, purification of our hearts. Paglimpyo, paghugas sa atong kasing-kasing nga may tinugdan o diha. Gitawag nato ni siya depository sa ato ang mga sala. O nga natong hawason atong limpyuhan pinaagi sa tawag sa paghinulsol. Panahon sab sa Kwaresma, ginaauhag ang mga Katoliko nga mas palawmon pa ang ilang pagtuo sa labawng makagagahom pinaagi sa pag-ampo o pagtabang sa isig katao. Gawa sa pagtambong sa mga misa ug pagpangumpisal, lakip sa ginahimo sa mga Katoliko ang pagsalmot sa charitable works ug paglikay sa pagkaon ug karne matag Biyernes. Sara, sumala sa San Pedro Cathedral nga mohatag sila og ikong panahon sa katawhan nga makakumpisal gikan alas 4 sa hapon sa Miyerkules hangtod Biyernes aron nga matagan ang katawhan o gataas-taas nga panahon ug mas daghan sab ang makakumpisal sugod sunod semana. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.